loves you. Kumusta ang ako mga amigo? No? Kumusta naman? Mga higalag, mga kaigsunan, mga tagilungsod. Kumusta din sa Tibok Probinsya? Ang mga amigo, kaila. Mayong hapon. Ang dinis sa Barangay Tagibo, kumusta kamong tanan? Ang ipangumusta si Pastor Norbel, no? Maayong hapon, Pastor Norbel. Ang Diyos magauban og magpanalangin. Hallelujah. Pastor James Coblan, kumusta? Thanksgiving ugma. Hallelujah. Litson, Pastor James Coblan. Kuhan namin niya. Lipay ta. Mga onta. Hallelujah. Jesus is strong. Jesus is wiser. Jesus is richer. Jesus is greater than any other king. We want to see Jesus lifted high, up in the fire. Kung gusto mong saging, no, akong natay saging dire sa Barangay Tagibo, si Ate Roda. Tanin na diya sa boundary sa Katulayan ng Tagibo. Nindot ang ilang saging. Pwede ta mang-snack diya, bisag unsang orasa o adlaw. Maayong hapon kanimo Ate Roda. O sa imong anak diya, ang atindira, maayong hapon. Pastor Jose, maayong hapon, no? Diya sa Kampalanas, hallelujah. Salamat sa imong pagama sa atong certificate sa atong mga pastor. Karong Mayo 1, bisita na to. Salamat po ta ni Pastor Einstein. Maayong hapon kanimo, Pastor Einstein. Pinalangga, kay ka na mo. Maayong hapon, uban sa imong kasama o kauban. Hallelujah. Step by step, we're moving forward. Little by little, we're taking ground. Every prayer a powerful weapon. Strongholds up, tumbling down and down and down and down. Maayong hapon kanimo, Pastor Sindo. O gusto mo mga on natay karinderya diya sa Timbaon at Bangs Carissa Baroy. Ang tag-iya diya si Pastor Sindo Gumira. Natay pagkaon diha nagkadaiya. O giguto mo, pwede mo adto dito sa ilang karinderya. Hallelujah. We wanna see
is wiser. Jesus is richer. Jesus is greater than any other king. We want to see Jesus with Hallelujah. Lifted high, Jesus. across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see. Shout out ko sa akong amigo Dias Palong-Palong, Pastor Julio Pires. Maayo, Pastor. Akong amigong konsyal, no? Julio Pires. Maayong hapon, maayong hapon. Amo mga pagampong, ang Dios magapanalangin kanimo dugang diha. So maayong hapon kanimo Pastor Julio Pires, akong kauban diha sa Barangay Tagibo. Mayong tawo ug butan, kasaligan, onya kadangpan sa tanan. Maayong hapon kanimo Julio Pires, suod nga higala diha sa Barangay Tagibo. Konsihal Julio Pires, o gusto mo og mga pangtindahan nga gikinahanglan na usab diha sa buntod diha sa may Palong-Palong. Maayong hapon kanimo Pastor Julio Pires, dudong hulay. So salamat sa Ginoo.